Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Office may pagawas og Shellfish Bulletin number 19 nga nagpahibaw sa pito ka mga dapit sa Eastern Visayas nga dunay taas nga presensya sa paralytic shellfish poison nga mas nilang toxic red tide. Positibo sa toxic red tide ang mga sample sa mga kinason nga sa alamang sa kadagatan sa Daram Island, Sumagara Island sa Samar, Cambatutay Bay sa Tarangan, Samar, Matarinaw Bay ug Canbacato Bay sa Tacloban City. Irong-irong Bay sa Catbalugan City ug Villarreal Island sa Samar. Subay nini giauhag ni Isidro Vilayo Jr., Officer in Charge sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga likayan ang pagkaon sa tanang matang sa kinason ug alamang nga magkuha sa naasoy mga dagat. Gawa sa pagkaon, lakip sa gidili ang pagpanginhas, pagkabaligya ug pagpalit sa kinason ug alamang. Luwas sa hinuong kanon ng mga isda, pasayan, nukos ug alimango apan kinahanglan lang presko kini og tarungon sa paglimpyo sa dili palutuon. Gikinahanglan usab nga kuhaon ang mga hasang ug himbis nini.